Hello mga kabisdak! It's been a while! Welcome back to my YouTube channel, Teacher nga Bisdak. Ang inyong teacher nga bisdak na busy lang gyud no. That is why ngayon lang po naka-update. I miss you all mga akong subscribers and mga viewers sa mutanaw aning ako ang video. And sa mga wala pa ka-subscribe, please subscribe Teacher nga Bisdak to my YouTube channel and click the notification bell para ma-update mo sa sunod pa nako nga video. Ako ding i-shout out no ang pamangkin nga si Mrs. Shak Chrislyn Gabuli Shak, and thank you kaayo aning ako ang outfit karon, ako ang blouse no. Yan ang hinatag sa ako. Thank you so much. Ug sa mga mohatag pa din willing kayo ko mo daw hatag ninyo ang teacher nga bisdak. Willing kayo, andam kayo nga mo dawat sa inyong mga paayuda din Well, so much for that. For today's video, atong hisgutan how to make a man miss you. So before nakusugdan ang unang mga pamaagi, so disclaimer lang no mga kabisdak, that I am not a relationship expert o kinitanan nga ako ang i-share sa inyo are based from my experience and my research. So actually, there are many ways how to make a man miss you no. Naatay lain nga mga pamaagi kung saan para mingawon ang ato ang mga partners nato no, labi nagmalayo ta. So para ma-miss nila ang ato ang present. So in every relationship diligin nato na siya makalikayan nga mingawon gid ta labi na og pagsugod pa lang no, on the honeymoon stage pa nga to ang relasyon. So na yun na ang kamingaw, gusto na lang kita pirmi ta mag-uban pirmi na ta magtapad, pirmi ta mag-istorya. So di na nato dugay-dugayan. Number 1, stop talking about missing him no. Di kay na maghisgot nga nang mingaw ka, mingawon ka. Ayan na siya hisgot. Bisag tinuod no, ngmingawon gyud kaniya tinuod, ayaw na siya isguti no, ayaw siya sultihi every time nga mingawon gyud kaniya pirmi no. Kaya sana lang dili siya mingawon nimo kay ikaw man pirmi ang gimingaw. Number 2, stop initiating communication. So dili pod pasabot nga you ignore him, nga dili na ka makigistorya. What I mean is, stop nga kanang ikaw mo'y mag-una-una, ikaw mo'y mag-initiate, ikaw gid mo'y muuna og text, ikaw mo'y muuna og tawag, ikaw mo'y muuna og message. Let your man initiate contact no. Siya mo'y paunaha. Dayon, kung mo-contact na siya nimo, make him wait before you reply. Ayaw dayon og tubag. So i-control lang imong kaugalingon no. Ayaw dayon tubaga ang iyang text. So make him wait. Makaingon siya nga wala ka nag-atang sa iyang message, sa iyang text. Wala ka sige atang sa iyang tawag. Kundili tagaig time before ka mo reply sa text o sa message. And kung mutawag magani siya, ayaw diri suha og tuba. Balabya pa pod nga mo mutawag siya, makamiss ko siya ka sa kaduha, katulo, and ayha na dayon. Number 3, give him something to miss. So tagi siya og anything gikan da sa himua nga mauy iya ang kamingawan, or kung dili magani siya thing na akay buhaton para sa iya nga special dito siya nga gikan imuha ra gitong style nga mautoy iyang pangitaon diha nimo. Ingawon siya. Show him something nga which is not common no, ang ginahimo sa mga babayi, para anytime o every time nga na siya may nagbo, na siya makita, ikaw din ang iya ang madumduman. Number 4, prioritize yourself and start saying no. This time tagaani mo og time ang imo ang kaugalingon para dili ka sige mingawon sa iyaha, din siya ang mingawon sa imuha. So i-focus nimo ang imo ang time sa imo ang self. Improve yourself, develop yourself.
Then every time naa siya ihangyo sa imuha, which dili okay sa imuha, you say no. No, ayan lang sige pa uyon-uyon. No, be yourself. Pakita kung unsa ka. Kung naa kayo wala ka angay, kung nasa gipakita nga wala ka ning angay, you say no. Or kung nag-invite siya, dahil na bina ang invitation, kay kanang diha na dayon, pinakalit nga invitasyon, so you say no. Hanita sa number 5. Be mysterious. Para mingawan siya nimo, tingala siya ni, di man ka mag-initiate na og konta, then always man ka busy na, kaya prioritize man nimo yourself and you are going out with your friends, imong gidevelop ang imo ang self, so kinahanglan mapakita nimo sa iya nga misteryoso po ka, no? So dili but pasabot nga in a relationship man mo, so tanan imong gibuhat imo na lang ipahibalo sa iya. So you have to be mysterious para mag-wonder sab siya kung nakatong bayhana to, usa kay gipagbuhat niya karon. So mao na siya ang pamaagi, namingaw na siya nimo kay ipangitao na kaniya. Number 6. So have the talk when the time is right. So tingali tingala man siya nga nung naingon anak ka nga dili man kadaan-daan. Always man nga ikaw nga nag-initiate og text, initiate og call, initiate og communication. Every time unta magpahibalo gyud ka kung asa ka. Kung natingala siya nga nag-change ka, so that's the time kung magkita mo, you talk about it. No, i-istorya kung unsa imo ang mga expectations. Kaya paghulat girls, no, kay kaning mga lalaki dili na sila managnaay. Girls, you have to be clear and honest with your expectation, no, about the relationship. You talk about it. Kung unsa imo ang mga gusto, unsa imo ang mga dili gusto, para klaro sa iya ha. Then kung kaya na i-handle, kaya niya na madawat, or kung dili gid siya ana, gitaasan na sa siya mo ang mga expectations, be willing to walk away. Mao na siya number 7. No? Ayaw kahadlok nga ma-reject ka. Kung feel nimo nga daghang kayong kulang sa inyong relationship, daghang kang gipangpanggita which is wala nahatag sa imong karelasyon, so be willing to walk away. No? Ayaw ipaubos ang imo ang worth. Kung tanaw nimo nga wala na gibuhat sa imo ang partner, siguro dili lang gyud mo meant to be. So napay daghang better man. So be willing to walk away kung dili magkauyon, no, na mga things nga dili mo magkasinabot, no, kay ang compatibility magmatter yun na siya. And do not be afraid, no, stop anang fear of being rejected. Ay mo kadlok nga ma-reject. Guwapa ta, bes. Guwapa ta. So dili ta mahadlok nga mahutdan, no. Sigad na gina siya gi-prepare para nato, no, nga partner. So pangayua lang, no, pangayua sa iya. So mo to mga pamaagi, no. So I hope mga kabisdak, no, kani akong gi-share din yung video nga mga pamaagi para mangawon ng ato ang mga partner, makatabang ni sa inyo ha. So that's it mga kabisdak. No, that's all for today. Thank you for watching. Bye-bye. God bless everyone.